Hi guys! Welcome back sa atoang vlog. This is your bola na in Australia. Anja mo na ito ang part 2 sa atong laag dinhi sa Toowoomba. So karon guys, naan mi karon sa Japanese garden. Di ra pud ni si lajuk guys sa Queen's Park, mga 10 minutes ra pud si kalaju Anja naani siya sa University of Southern Queensland. So tara guys, atang tan-awon ang sa pud ni ilahang Japanese garden nganhi. So inyong makitaan guys, nga nindot ang landscaping basta Japanese garden. So napad sila bridge din hitapita. Anja well trimmed pud ang ilahang mga ornamental plants and flowers. Anja napid mga klase-klaseng animals nganhi, especially mga ducks. Anja napay lain-lain nga klaseng mga birds. Diyan na po'y murag na lake guys, and diyan na ay murag kahoy sa tanga, pero wala na sa dahon niya. Daghan kaadyong mga langgam, gitawag ni si og ibis nga nagtungtong, murag nagnesting man siguro na sila, na amaze kaadyo ko. Anja kita pud mi og cherry blossoms, galing di siya totally nga nag-flower bitaw, nga wa na green, aga pud siya mga dahon, pero nindot gihapon. Anja ningari pud mi sa ilang murag bamboo path, so naay daghan kaadyong kawayan isid kakilid. Lami pud siya tan-awon, fresh kaadyo, anja bugnaw. Andiyan natujok naman namo ang garden guys, wala pud mi nagdugay. Andiyan ning adto na pud mi sa among last destination dinhi sa Toowoomba, gitawag siya og Laurel Bank Park. So flower garden gapon siya, anja atang tan-awon guys kung sa ilang gi-offer pud diri nga garden. So pagsud na mo dinhi guys, nakit-an jud namo dadyon ag cherry blossom, as in pink jud siya tanan, wa jud siya green nga dahon, mura siya plastic, abi gani na hong di tinuod, pero tinuod jud siya nga kahoy, lami ka jud tanawon. Diyan nalingaw po ko aring sexy nga manikin diris ilang park. So ninglakaw pa mi unahan guys, arang daghan na pa day gihapon kang makit ang mga flowers nganhi. Lahi-lahi gyapon color, pero ang uban same ra sa Queen's Park. Pero mas daghan nga riog ka ng cherry blossom na naglumbay ka dyan sila din hindapit guys. Lami ka dyan tanawon, pink ka dyan sila tanawon.
Mabungga jud ay kag tanaw sa kadaghan kaadyong mga buwak dinhi guys na ay violet ganhan kadyo ko sa violet, lavender, white nya. Lami pud kaadyo pagka landscaping sa ilang mga flowers. Kaya og init na kaadyo, pwede po ka mo silong aring ilahang murag bench area nga naay gikatayan siya og mga vines. Lami pud kaadyo pahuwayan. So, mao ni amo ang Toowoomba travel today guys dinhi sa Carnival of Flowers. Diya nalingaw kaadyo mi. Murara pud mig ning laag sa Baguio sa Benguet nga daghan kaadyong buwak dinha sa ato sa Pinas. Diya wa na mi nagdugay guys kay mouli pa mi 2 hours pa mong biyahe. Salamat sa pagkuyog sa amo ang adventure today. Hope ubanan mi ninyo sa sunod na mo nga adventure. Kini inyong Boholanan Australia ug don't forget to subscribe, like and comment. Bye.